Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin kin taon og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ayo! May tao diri? Ayo na tao diri? Weh! Hindi ka kinapita ang audition. Ayo na tao diri? Kuy ginuod ko. Tinuod ba kang na-audition, no? Kuy ginuod ni mao gini akong gigablimahan kay murag ako ro may naa-address ako na himutangan. Hala, uy. Ay, mas nindot gid siguro ako'y mauna. Mas nindot gid siguro ako'y mauna audition ani. Kay murag ako pa may naabot ani. Tumalipayon gud ako ani kay ako'y may makauna audition ani kay ay Ginoo ko, pilay nakita ako rin ko kalingon dire. Ako ko nang balikon ako abi basig na ay laing tao dire ani mga kwarto-kwarto kadako ba ning establishmento dire. Uy, unya. Imposible guay tao dire. Ako ay luho balik eh. Ayo! Ayo! Wa man jay tao. Uy, nga murag nihong-hihong dili nako. Magpaabot ako sa mga pipila ka lugar sa oras o sa minuto. Ayo! Ayo! Oh, sige sir. Sir! Director ba siguro ni? Hari. Asam ni dia direk. Hala. Ari ta dire. Dire ta. Sige. Ato ni pistingan kung makuha ko din niya ang atong makuha. No? O, tagaan ka na mong sitwasyon. Mo audition gyud ka. Audition jud ko eh. Pananglitan kung mo audition ka, unsa imong mga talent? Ay, direct. Oh. O kini mo ni mga kuan. Writer. Wala gi bulpin. Ako'y direktor. Ah, director ka. Oh. Sus, bisag unsa pa or any kind nga imong ipabuhat nako. Mahimo ra gyud kaayo. Uy, pwede ko mong pahilakon, pwede ko mong pakamangon bisag unsa. Anyone. Kamao ka maginacting. Kamao. Kabawa ka ni mo acting. Direk. Ay, pwede, anak. Talikod. Talikod mo na, talikod. Pwede ni. Siya mo'y muhatag og sitwasyon. Oh. Siya mo'y writer. Oo ba? Oh, ikay unsay sitwasyon eh. Muhatag rin siya sitwasyon. Oh. Di ko niya suwaton. Dili. Muhatag imo dawaton. Dawaton. Oh, muhatag, dawaton. Sige. Sure ka kabaw ni mo acting direk. Sige. Ingana ta sitwasyon na. Sige. Kamo tong Kunuhay, ano na lang, ako na hatag. maglisod man ta ni direk. Di, ato tistingan. Maglisod ta sa naong ba? Nanon? Mura mag squid games. Mura basketball. Inaano lang, kunuhay. Manag-uyab mo. Sige ka, nanindot na. Manag-uyab mo, magtaban. Dayon, magtabad mo, yung maabtan mo na ako. Maabtan ra. O, ako'y kabit. Ah, Nga,
O bana ko ikay kabit. Ako ikabit direk. O ikay kabit. Ano yung sitwasyon ha? Ako ikabit. Ikay kabit. Ako ning asawa. Asawa ni mo. Asawa nimo. Ako ning asawa. Okay ra ka, apikir ba kayo? Okay ra. Arangan, Ay mo ning asawa. O ako ni asawa imo. Ay, tingani na lang. Ako na lang mo pili o kinsa ako aka ha. Aw, Di, siya na lang akong piliun. Paminaw, Oh. ikaw di direktor. Na kami sa may right Ako, Paminaw, direktor. Sanchez Ramon ko Audition dire. na. Paminaw Oh, nga sige, nga, sige. paminaw. Ay, subag-supak. Sige. Ako imong bana, siya imong kabit. Kunuhay, magtaban mo. Yamatan mo na ako. Hoy! Asa mo pa dong? Magtaban mi. Di ba? Oh, mana mi magtaban mi. Magtaban mo. Mana lang, magtaban ta. Ana, magtaban mi. Ana Ah, ra. ana ra. Sige, sige, Eh, sige. yata ka, di. Sige, Ato sige. ka to. Ano na, salta dire. Ano? Ano, dire. Anak, kaya ka mo doha. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bata ka mo. Dili pwede direk. Hari lang ko. Ha? Hari ko, hari ka. Pwede diha. Oh, Ako may kwan. Bana, maaptan na mo. Direk. Ayun, paminaw ha, paminaw. Haros sa'yo na. Diri lang ka. Siya ka. Kanya maabot imong kabit, magtaban mo. Kanya maabtan ta mo ha. Sige. Ready? Ya? Ayaw mo naong, saan yung malipayon kay tabanon man. Ito ba nan sige. Ready? Light, rolling, camera, smile. Smile. Action! Honey! Uy, Han! Asa yung bana? Wala ra ba diri? Ano magtaban ta na? Sige. Hoy! Asa mong duha? Magtaban ning duha. Magtaban mi. Magtaban mo, ako ning asawa, magtaban mo. Oh, Kunya, nangaon na mo. imo nga asawa tabano, imo mapakanon. Eh, Dili nimo pakanon patyo nimo. apat yun. Oh, sa kalagot ba? Oh, TikTok. Sige. Bugo direktora. TikTok! Light, rolling, camera! TikTok, action! Honey! Uy, Han! Na asa yung bana? Wala ra ba diri? Ano magtaban ta duha na? Sige, kanina ting. Hoy! Uy, Asa mong duha? Magtaban ning duha. Magtaban mo? Oh, Goyong mo sa akong asawa? oh. Kunya din, nakay pliti. Magtaban ning duha. Ganun Ako na bahala sa plate namong duha. Yun, ibahala. Oh! Ako rin nagtaban niya. Oh, sige. Usap. Dili, di na na rin. Maglagot yun ko. Maglagot ka. Okay, ato yung trick. suma. Light, rolling, camera, action, take 3. Honey! Han! Asa imong bana? Wala ra ba diri? Alila. Dura, magtaban ta. Sige. Hoy! Uy, Mga kamong duha. Asa mong duha? Magtaban ning duha. Maglagot ko. Ano? Lagot na kay ko. ngano lagot mo ka? Laik ikag na ang asawa. Kunya, na naghihinot pa kaning naunga. Dili. Ha? Mag-upal man na nahutag arang kung nga Kung natawag di ka, hilak ka mo na. Para pa? Ano? Hilak din pa. Hilak din. Hilak ba? Hilak. Hilak ba? Hilak. Kaysa naghilap akong tiyan, naghilap akong tiyan, o niya maabot sa. Mga wala kayong kwenta. Hilak ba? O niya na lagi, naghilap akong tiyan, mo kung madalion. Ano mga magtaban na mo? Magtaban may mampuso. Nagkabit na ni mo ato yung mga asawa. Nagay kong maay, mami. Ako'y amahan na niyang sabak. Oh, tuwing na nikapin. Mga na imong naong? Na naginot pa kanina nga? Waka. Kinaginag ganit ikaw. Waka. Kaya mong namura naghakak sa lubing. Hinawayon ka na sa waha ka? Nagkaroon na din ako gi-voice out. Gipulaan ako ni mo. Gipulaan na ka na ko? Gipulaan ako ni mo na eh. Takilin na ko. Imo na ako ay mo rin yung bani sa akin. Pagtarong ha? Hilak. May mo acting direk. Dawatan na ni direk. Kani, may pick up. Kaysa ay nakahila ko kay sakit kay kung pusoon bag ko kung gikuan ang appendix. Imo mong gikuan. May giga mo aksyon. May mo acting. Dawat ka. Dawat ka. Mo ba? Hala. Dawat ka. As Saan na to? May mga acting niya. Saan niya to? Dawato na to. Dawat. Ato ni siya papabutan din sa suod kwarto. Ito. Oo, kay para wala tay kontra sa audition ba kay pildi naman daan na daan. Ulagi. Oo. Inani ay. May magiging ka no? Sige. Ato ka dito sud. Paabot lang ka sa opisina. ba? Wah.
Pabuta na may kay mag-meeting mi sa mga kadagkuan ba? Ang mga pila kasi ka oras akong paabuton or minuto. Mga 5 ra 5. 5 ra. Five. Unsa may timailahan ako ani nga. Tawgo na kami mo Tawgo na tawag kami, nimo kami kung tawag. sugod na ang audition. Mo ba? Tawgon ko ninyo Oo, kung nana mga kadagkuhan, oo. Official na Oo, ginala official. Kaya mag-meeting pa mo Salamat sa opisina. Ay, kay gabihan. Daghang salamat sa kasi kung pwede ba kong operahan. Napabayad ang nailon. Sa kusarina ba yun ni Direk? Salamat kay Direk. Uy, Rito, salamat kaayo. Pabuta lang mi dito. Sige, salamat kay Direk. Ang bigit ko na daw. Sige. Direk, salamat Oh, lagi. kaayo. Sige. Balik ko. Mike mo acting. Mo to mo. Pildi na to daan. Mike mo acting. Pildi na to daan. Magiya to kipaso dito. Dali, pasun na to gi. Oo. Anak ito kung nga ayaw to papilagi kanas kiko Mike na. Di may bawaan na to itong mga kontra ba? Ha? May bawaan na itong mga talent sa itong mga kontra. Naasa mo taan niron nga may makitong acting dawaton to siya. Dito, di na tumudawat. Ganon. Nara to dito ka bago to na to. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Dili, paano ito, mami? Hello, mami, awa na, gardya. Oy, badi, katong bang gipasod nimo ganina ba? Bag-o pa lang yun, bag-o pa lang yun. Kauban ton kaila ko ato si Valenciana. Oh, si Ate Valenciana to. Pasudan na mi. Ban mo to di pwede. Okay. Wa mo'y Christmas mo suot mo. Ay, naay Christmas badi. Naay Christmas. Musod lagi mi kay amo to kauban. Sure mo kami to ko ban. Amo to kauban. Kaila ko na mo si Valenciana. Ato na ako sa gate. Asa man ka? Asa ka? Di pwede. Di ko masugot ko ban dito. Ato na lang puti. Ay, asa ka eh? Uy, ani ni. Nani maasa? Asli. Di ba mag-audition to siya? Oh, mo siya to ni na Oh. niya. Ay, chip ka na. Sure, di mo kauban mo to? Chip. Oh, lagi. Mag-audition to siya. Nya ka to siya, mag-audition to. Tapos, pa-audition na ako, pwede ko makasod. Mag-audition sa kami. Audition na may chip. Oh, berna gitu na. Condition mo to siya. Sige na, chip. Di, mau pa-audition. Pa-audition me. So, pwede namin makasod. Ako sa Christmas na lang mo, Christmas. Ako sa to. Hoy! Ay, pasagdik ako siya, oy! Bahala ako siya, dili! Ay, lagyan na tayo sa Ay, okay, ito pasag dito. Mura itong imong atisan. Sod mi ha? Sige, Okay, sige. thank you, Chip. Salamat! Sabta lang to ninyo si Siano, sabta lang ninyo. Kay, wala to yung kwarta, wala to yung sapi. Mao nang, wa may kalibre sa inyo ha, mo na nisibat na. Di sira mo, di Pamilo. Sakto man na mo ha. Pero di sa maglilihay na po siya. Di mo na maupot. Bitaw no sa tinuod lang basig atong gingon ni Pidot. Anak na gyud na tingali mag mo na to sabton na gyud na to. No, baka. Hoy, sabton. Hoy, Pamilo. Oh, Pulos na kay miyanan niya. nya kinsa? Sa tulog na nilang, suporta miyanan niya, pero ay sabi pa yung Kinsa lagi? Suman. Asli man eh. Hulo. Uy, ato to na. Tetra. Hoy Asli. Hoy. Halo. Ikaw naman sa dali no nagdusara man ka. Natin ko mga kauban na si Dita. Yan si Ate Juan, Rabia. Ha? Nakunsa? Dagon sa mo sila diri day. Nakunsa dire? Ay sa. Ano? Wala. Kita mo ni. Wala. Wala oh. Sisitiin. Mao di na. Saman. Mo na audition di. Ganun sila mga taling. Lo. Ay, sa. Unsa. Ay sa pa si ba? Talent artista no? Talent artista. Ah, kani, madawal ako. Ako na eh. Oh? Ay, Oh. Dara pure. Asa man ka mo no? Ay. Kabaday, Dito, Hoy. pag- Ay, Na. di Julunyo. Oh. Hoy. Ay sa maminawas siya si Pino. Lagi mo dito, pag Christmas mo kay stricto kayo. Ah, Christmas. Christmas na yun. Automatic na yun. Ay, Christmas. Unya ka na. So, sakto ta dito. May kamo lang yun, gawas ka kay ko diri. Ay, sa. Ganun mo gawas man ka. May tsura man ka. Ana, oh. Pwede ba kamay mong artista? Ngano wa man ka na-appeal og pa-audis? Sayang ka ba yan? Sayang nga. Nagwapa, di mo apil. May pa-appeal ka dito. Kundi mo bala ka na mo ganahan ka? Ayaw lang kuya. Mo ni future mo nga mag-audition ka dito. Basta ako sisitiin.
ko. CCTN. Oh, say- say meaning. Pa-audition siya ko na, Cebu Catholic Television Network. Oh, audition na. Oo, pero sabi sa, tarungan sa mga dagway ninyo. Oy, panudlay sa ko. Ikaw, mag-audition mga kata. Ang damo na mga talent yung sige sa usa. Ay, Unsay tali ni muna? ang talent ako. Sayaw. Ayaw! Ayaw! Katong kanta ni mo. Kanta mo. Garibi ba, natutuluban siya. Sige. Sikapin mo. Pilitin mong tibayang. Oh, ikaw pinod. Oy, sayaw niya ako, oy. Ayaw, ayaw. Digilon niyo, oh. Oh, cak, duduk, duduk, cak, bu, cak, duduk, duduk, cak, pak, bu, pak, duduk, duduk, pak, duduk, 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 pak. Tiboy. Wala ka po italit. Ayaw, Ay, ayaw. ikaw, wala ka lagi. Ah, di ka dawaton, di ka dawaton. Di ka dawaton. Aw, di mo. Ako rin mautong ito. Ay, isa. Oy, ikaw sa. Here we go. Thank you. Wala. Go. Oy, Pamela. Ay, isa una dira nasa Pamela, isuyo. namoy taling. Kau pa di sumo ka. Ako lang bantay ni Ashley. Ayaw, di Ay, na mo. ay, na mo. Di na mo. Oy, ikaw, wapagay ka, oy. Ay, Wala naulan naman dahil ako, suspect kinako. na karaan. Ay, Wapagay ni siya. naaman dito si Isyat. Oh. Sa pinali dito. Sa pinali dito. Sabi ya. Naman to sila, kuhan ka ng si... Si kinsa may nay ko yung dito ni na. Balenciaga. Oy. Katong ningon nga. Balenciaga. Katong breakdown nga mangingon nga. Oy, katong order. Unsa to? Oh, ang pangutana kinsa Kinsa ni ni order. order? Kinsa ni Oo, order? Kinsa ni order. Tadungan. Oh, sige. Ay ba? Mga tuta dito. Ato tara sunan. Para mapa-audition ta. Oh. Kanya ikaw hindi, okay ra ka. Oy, wa pa magay sa talit. Wa pa sa talit. Unsa ya ha? Motor, Oy, tara. Okay. Diri ba? Ari na diri audition na ta audition na kita lagi. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Sir. Di ko padaigon. Di ko padaigon. Ay, dili. Wala yung Disyembre. Audition. Ya, saban. Audition, di ba? Oh, audition na misod. Ay, sabi ko, murag mo mo Christmas. Ay, Christmas sa sa. Wala pa wa kumi. Ay, na kay virus. Kuha misod dito. Oh, nya, kita na mi. Pusil lang bagina to. Ha, silun. Pwede liya. Linya mo, linya mo. Linya. Linya. Social distancing pa yun. Physical. Okay. Kana. Oh. Pusil. Oh, pisote. Sil. Asa mo? Gani. Uy! Amigo, ang tadero. Oh, sige. Oh, sige. Yan, sir. Isa. Madawat, sir, ha? Sure bola na. Madawat, kami. Sud na lang. Di ba naman, di ba naman, isa. Meron tayo pangutana. Ay, isa. Isa to. Nai na position dia. Nada. Ha? Na. Sige, paman. Huwag to sila to na yung muga. Huwag pa siya. Napuno na dito. Tanawa na, Chip. Tanawa. Kasi nagdasot sila dito. Ayaw mo liya. Huwag to sila to. Ulo. Uy, isya. Humala. Pa-audition sad mo. Pa-audition na. You know na. Sunod. Unsa may unsa ni mga rule yang ako na kay kaya aron niya rule. Unsa nga rule? Wala talaga. Mo mo ni behon ako to Luciana kay Lucianada. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon
Kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y gamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.